Ate! Ate Yana! Unsa man pa, nanawag ka? Palihog sa kog isa ka basong tubig bi kay uhaw kayo. Ah, sige, kadali. Pagdali ha. Okay. Ano po? Sa man wa man gipuno. Mura magbata mo inom uhaw kayo ko puna ba? Dungag ikaw puna, puna gyud. Naglisod man ko kung punon ako, mayabo man. Ay sus, diskarte na ti kay puna ba kay uhaw kayo gamay ra gud ang gihatag. Ay mura magbata mo inom. Diskarte na. Muka o lagi. Muka ano kung punon ako, mayabo man pud. Awa, oh, oh, uyog-uyog man oh. Oh. Ting, alam ko na. Saro, masuko pa ni si Papa. Kuno na kayo ni oh. Pa! Ayang tubig pa oh! Oh shit, not good. Oh, lara man lagi ni. Puno man lagi. Kamo kay suguon mo kontra gusto mo gud mo suguon ba? Oh no. Ulo ito, lamat. Magaling kang kupal ka. Utik ba, utik?